sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Janjan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Never Surrender. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kanigo sa kalalaki nga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Janjan. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, An. Janjan, Manay tinuod, An. Lafty ka. May chance ba kunin mo? lisura sa banang sugtun ti kaoy niya. Wa pa ta makita sa personal. Kiram na good. Nindo tinuon nga, imo kong sugton din sa self. Aron, inikita na to. Uyab na ta. Janjan, Anya, unsa man? Uyab na ta. sige na lang, uy. Sure ba? Imo na kong gisagot? O, lagi. Oyab na ta. Salamat yan. Nga, imo na kong gisugot. Salamat kayo. Kinsa tong imong gikasulti sa cellphone Janjan nga malipayon man kaayo ka? Si An ma. Kinsa man ang an-an? Ako uyab ba? Uy, nakauyab na di ay ka. Kinsay nagkauyab? Ay may lain pa. Kining anak nimo ay may uyab na kuno siya. Oh, may uyab na ka dong. Opa? How ba yun noon? May uyab na ka. Pagbidyo na yun no. Ha? Aron makakita na ko sa kong apo sa di pa ko mamatay. Pa? Kumustaan? Okay na. Di ka busy? Dili man. Ngayon magkita. Magkita ta be? Ha? Sige na, magkita ta. Kaya gusto nung kong makakita ni mas personal. Sige. Asa mo ta magkita? Oh, ikaw ni, An? Ako in town ni. Nga naman, bati ko? Ha? Di uy. Kagwapo ni mo. Di na lagi, gwapa ka. Di na ko makatuo ba nga magkauyab og sama ni mo kagwapa. Mga usa ta na. Pagkahuman, manuroy ta. Jan, anong nanood man tayo ng kwarto? Anin ako mamatod ikon. Tinuod ka bang naikog man ako, An? Jan. Jan, dili pa ko andam. Eh, kalukod. Di ka na ako pasagdan kung sa may tapo ni mo. Basta, Ako lagi. Ay, kabala ka. An. ha? Magminyo ta? O, An. Magminyo na ta. Kaya gusto na sa kong makakita sa mga anak. O niya, makabuhi ka kanako. Mabuhi na lagi ta. May trabaho ba ko sa kasagingan. May tinigom naman siya ko para igastos sa tong kasal. Oh, ikaw good. Sige, magminyo ta. Sa katapusan, asawa tanagid ka.
Uy, hinahinaya ka ako. Hindi madagin na hinay kay gusto na kong makakita sa akong anak. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, pugya ka na ning trabaho sa kasagingan eh. Pero, kinahanglan ko mo agwanta kay minyo lang ko. Dong, maayo kini anak ka. Wala ko ibalitaan ni mo. Oh, unsa man na day? Mabdos ko. Ha? Ay, wala kitong. Kung mauna, mahimo na di kong tatay eh. Pon. Dong, Oh, day, inom ka. sakit man akong tiyan, uy. Ha? Kasi mga anak na ka, day. Kay, karon mo kang si Manaha nga ang ipaabot ni mo mga anak, di ba? Oo, Dong. Ah, tanan na. Ako lang kang dado sa ospital, day. Anong tapok mo niyo mga kauban? Ah, bay! Saan na kita bukan ninyo? Ay, nga dyan ay. May kaya ka ba dyan? Oh, Wala, naktak kong tao rin itong trabuhan ay. Ug apel kasi nataktak dyan. sa? Anya, saan man na to ini, Dong? Ngawa naman kay trabaho. Nag-eskwela na ba ni mga bata? Sige lang, day. Mangita lang ko pagi nga mabuhi kaya punta. Ah, mula ko sa kuday, ha? Asa man ka? Makikita ko ni Uncle Dandy. Magpatabang ko niya nga makasuot sa gitrabahoan. Oh. Timing kayo nga pagkarian mo kay nangitag tao nga kung gitrabahuan. Ha? Tinuod, Col? O lagi. Andamay mo mga papilis kay iko yung tikas Davao. Salamat itawag kay nakasuot yung kong trabaho. Mabuhi rin na ako ng akong pamilya. Unya, kumusta naman ang imong trabaho din dyan? Okay ra, Col. Kaya raman. Amay noon. Salamat dahil sa pagtabang ni mo na ako, Kula. Kung wala pa ka, ngapas mo tayo nga lang akong pamilya ron. Ay, nanagunaw na ay. Ang importante, nga magbinutan ka din he. O, Col. Ano gipatapok mo kami sa mong labaw? Paminaw ka mong tanan. Tungod din ni COVID-19 nga ni Hulga sa atong nasod. Subo na kong ipahibaw ninyo nga temporaryong i-close na to ang atong kompanya. Oh, Magpahibaw ra ko ninyo kung kano sa atang mag-open pagbalik. Pero dili ko sure kung makabalik ba mong tanan. Ginoo ko. Wala na sa ko'y trabaho. Saan man na to ini, Dong? Ngawa naman sa trabaho. Ay, kabala ka na eh. Di pala kita mamatay. Mangita tag pagi nga mabuhi ta. Pero sa may itong buhaton ini, Dong. Magluto-luto ang dag sudan day. Unya, atong puston ug atong ibaligya. Sige, Dong.
Salamat in taon kay sa pila ka buwan nga namaligya ag sudan. Naluwas ra gid in taon ta. Mao gyud dong. Wa kita pa sagdis Ginoo. Mao gid ay. Dan, Ah. Uy, yan. si Uncle Dan di man ron. Kol, Pangandam. ha? Nga naman, Kol? Gitawagan ko sa manager sa itong gitrabahoan. Mahimo na tang makabalik sa itong trabaho. Oh, mau ba, Kol? Diyos ko, salamat in taon nga wa ko ni mo pasagdi. Salamat kayo, Diyos ko. Dako kayo nga kung kalipay nga ni Bal pag-upil nga mong gitrabahoan. O usa ko sa nakabalik. Sa mga naminaw karon og kung sa man ang mga pagsuway nga moabot sa atong kinabuhi, di lang kita mo surrender. Kay maluoy ra gihapon nato ang Ginoo. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga higalang kini Janjan nga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit nga kayo. Awit nga nakalhan, never surrender. Ang mga kaagi kibahatan nila sa radyo ni Ricky Persuelo daring ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasig ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayo, daghang salamat sa inyong pagtanong.